Kadugmanan sa usa ka Ang akong kaagi. Ako si Tessie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Hindi Ko Kaya." Recorded by Radio Mo TV. Kinsa man? Akong ig-agaw nga gikan sa Manila. Pag sure, uy. Lagi. Iya man ko nakitaan nga nagkuyog. Mao nga nang regards siya nimo. Muari man to ugma. Ipaila-ila niya ta mo ha. Tay, mao ni akong ig-agaw si Ray. Gaw, si Tessie. Hi, Tess. Kagwapo niya. Huy, Tay. Pansin na po din na si Ray, uy. Hello, Ray. Hi. May ganat ha, Tess. Sure. Ah, kagwapo ni Ray, uy. Kanindot ka, no, kun iya kong panguyaban. Ako gidayon siyang sugton ba? Eh, mulakaw ko ha. Ikaw lang unay bahala din ni sa bahay. Asa man day ka, ma? Na ako'y paninglon. Karon man tong iyang saad nako, maong ikaw lang unay bahala din ni sa bahay ha. Sige, ma. Ako lay bahala din eh. Mangimpure ako. Nakikupilimpyo. Magkalingaw na lang kog tanaw sa lita, bi. Maayo! Day, Tessie! Ayo! Uy, si Daimel ba, Mingon? Ah, dayon lang, Day! Hi, Tess. Kuyawan man sa tanim mo, Ray, uy. Nga na ba din taon nga nasaag man kaninis amo? Ay na, magsigit pa mo ghost, Day, uy. Nga moari ko sa dinis inyo. Mao nga, ako na lang ning gikuyugan. Ah, kaniyot ha. Biyaan sa tamo kay aron magkasulti mo maayo. Excuse me. Unsa day mong tuyo na ko, Ray, nga naabot man gyud ka dinis amo. Naibaw na tingali ka sa akong tuyo, Tess. Unsaon man ako pagkaibaw kung dili ka mosulti? I love you, Tess. Ray, Mao ni tinuod. Bisag bago pa lang tang nagkaila pero gaan na kaya akong feelings nimo. Og naibaw ko nga gugma na ni. Oh. Hinaot nga di ko nimo pakyason, Tess. Mutugan lang ko nimo sa tinuod, Ray, ha. Ganahan man sad ko nimo. Good mo na, kita na. Ha? O, Ray, ako na kang gisugot. Salamat, Tess. Basta isaan lang gyud nako ha. Nga dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Oh, Tess, ako na isaad nimo. I love you. I love you too. Oo, ops, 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 ops. Oh. Ayaw yung taon magpalabi diha. Kani ay yung taon kong nagtanaw ninyo, no? Gaw, gisugot ako ng Tessie. Oh, maayo hinuon gaw. Basta ha, ayaw lang ginig binuangi ang akong amika. Kay buutan na ba kaayo ikaw? Di gina mahitabo, gaw. Kay love di ako si Tessie. Salamat, Ray. Recorded by Radio Mo TV. Nagpasaka man kuno kag lalaki dinhi sa ato, Tessie. Igagaw mo ko to ni Day Melba, ma. Unya, nanguyab to nimo. Uyab na gyud mi, ma. Uy, kuyawa gud nimo. Bag-o lang nimo nakaila unya uyab dayon. Nagkaila na magud mi ni Ray itong usang adlaw, ma. Namisita lang siya nako ganiha. Unya, nanguyab man siya nako mo tong ako na lang sad gisugot. Kay ganahan man ko niya. Ay, ambot na lang gyud nimo, Tessie. Nisugot dayon ka ng lalaki nga wa ka musuhito, ha? Unsaon naman ang kunminyo ng tawhana? Nganong nakatawa ka? Nahimot ako sa gisulti ni mama nimo nga basig minyo ko. Mao biti ang giingon nako nga basin ko minyo ka. Kung minyo pa ko, di ko manguyab nimo eh. Nabala ka lang si Mama, Ray. Ingnas mama nimo nga di sa angay mabalakan ako. Kay pure gyud kong ulitaw. Dayon, Ray. Ikaw ra dedi ni? Oh, ako ra, Ray. Hain mi dis mama nimo. Ay, ito igilakaw, oy. Ah, mao ba? Huy. Nganong gitutukan mo ko nimo? Wala lang. Gigupahan ako nimo. Pagaksa ko nimo, pi. Ha? Dili lang ko, uy. Gabi ah, paragag ko sa gani. Sige na ba, pagaksa ko nimo. Uyab na bitaw ta? Sige na lang, uy. Kadiyot ra ko. Oh, lagi. Salamat, nakakakos na gyud ko sa akong uyab. Oh, huy! Tigasan ay! Nanghawak man ka. Pintawag gyud ko nimo eh. Ri, Pasagdi lang ko sa akong buhaton nimo ha. Ri, Ri, nahadlok ko. Unsa man kadlokan uyab man ta. Ri. I love you. Nakuha gini mong akong pagkababae, Ri. Ay gud pag-uol gud. Nahadlok magud ko basig mamabdos ko ba? O kung mamabdos ka, magminyo ra. Basta ba ha? Ay kabala ka. Kay kung may tawo ang gani nga mamabdos ka, magminyo ta. Salamat, Ri. Hala, dali man ko ron. Kuyawan ko inita. Dili ra ko ingon ini. Magpalit ko pregnancy test, bi. Aron maklaro na ako. Kinuo ko. Positive. Mabduskit ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Rhea. Mao ba? Kung mao na, may umabot at ang anak. Nalipay ka nga mabdus ko. Natural kay maamahan na unya ko, di ba? Yes. Unsay plano nimo ini, Rhea? Karong Domingo, dad-on ako akong mga ginikanan. Mga tubang ko ni mama nimo. Hapon naman lang. Wa man gid mo ang history ug ang iyang mga ginikanan. Moadto ko sa ilang day Melbabi, magsusi ko. Nilarga man si Ray sa Bacolod, day. Kaya ato man siya manukad paingon sa Manila. Day, may mo ba ako binuangi? Wain taon ko magbinuang ni mo, day, uy. Mubalik to sis Manila, day. Kun mao, iyang gisibatan nga obligasyon na ako. Ha? Unsi obligasyon, good? Day, mabdos ko. Mabdos ko. Ug si Rhea ang amahan. Unsa? Day, tabangi ko, be. Tabangi ko nga makontak na ko si Ray. Oh, di ako yung number niya, day. Tawagin niya. Kinsa ni? Ray, si Tessie ni. Oh, ikaw din, Itis. Ngano nanawag man ka? Ray, sa ba kibuhat ni mo na ako? Ingon ka mga tubang kas ako mga ginikanan. Unyang ano nilarga man hinoon kas Manila. Sorry, Tisa. Istorya tong ako. Di ko mahimo nga mga tubang sa imong ginikanan. Mas labaw na nga, di ko mga sawa nimo kay may kaipon ko diri sa Manila. Ingon ka dili kami niyo. Bitaw, dili ko minyo. Kay wa pa man may makasal. May kaipon ako ug may duha mi ka anak. Unsa? Maong sorry gi kay Tess. Mahal di ka. Pero mas mahal na ako ang akong kalipin ug ang duha nako ka anak. Kinuo ko. Pakatawhan lang imong gimabdos, Tess. Kay mosuporta lang ako. Kasakit ini mong gibuhat na ko, Ray. Sakit tayo ni. Mula nang magkalayo. Tungod sa gugma, nabiktima gyud hinuon ko sa lalaki nga may pamilya. Pero bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo kay may anak man ko nga naghatag og kalipay nako. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga higalan kaagi ni Tessie nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkaluhan, "Hindi Ko Kaya." Hindi ko kaya ang limutin kita. Pilitin Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang nagdaan. Kayo kung mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot, An. O, Tom, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, An. Ha? Uyab na mo ni Ana? Oma, Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. Ambot nimo ipasabot, ma, nga wa kay supak nga nagkauyab ni An. Nganong musupak man ko, nga buotan man sa nang bataa. Ang importante, nga muhuman gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Human na gid ang inyong kurso. Ay kabala ka, ma. Muhuman gyud ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kog supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, uy. Nalipay mo guys, mama, nga nagkauyab ta kay buotan biya ka. Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og Tom, isaad lang sa ginako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay kabala ka, An. Di na nako buhaton nimo. Gusto na ko nga magpakasalo na ta. Una na ko hilabtan ang imong pagkababae. Antingan ta gyud ka. Salamat, Tom. Congratulations, An! Congratulations natong duha, Tom. Oh, nganong imo man kong gidadi ni Bukid, An? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sa kong gustong musuroy dinhi, pero wa pa lang gid makahigayon kay eskwela baya ta. Mausab. Og, nindot kay ning dapita dinhi. Makawa sa problema. Mao gyud. Ato ta dito sa unahan na. May dito okay, hawan. Dai na. Huy, nihigda mo ko ka diha. Nakabanday ka? Limpyo kay dining dapita oh. Nindot higdaan. Aw, oh, hinuon. Ah, dali. Tupad na ko. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, unlan sa kong bukton. Ah. Tom, gihagkan man ko nimo. Love ti kaan. Og isaan ako nimo. Nga bisag unsay mahitabo. Ug bisag asa ta dadas panahon. Di mawa ang imong gugma nako. Oh, Tom. Ako nang isaan nimo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana. Pag-aksa ko sa kong pinangkat eh. I love you, Ana. I love you too, Tom. Langas kay kag kamot ay. Asanti na lang gud ako. Unsa man ni uy. Manitabo man nato. Sorry, Ana. Wala ko kapog niya akong paggalingon. Abi ba na kog unya na ako nimo hilabtan kun makasal na ta. Sorry kayan. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O Ana, kay nakoy sudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga di na lang ka mularga? O, An, Pwede kanhin na lang ka dinhi sa ato. Mangitag trabaho. Di mahimo, An, kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila. Pwede ba? Di ka mohilak. Ah. Ningaon man ko nimo, be. Mingaon sa ko nimo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko gyud ni para sa atong duha. Sa atong ugma. To. Sige lang. Manawag lang unya ko nimo pirmi ha. Aron di ka mingawon nako, okay? Basta baya ha. O lagi. Promise na. Eh, pila pa lang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay, oh, uy. Kape oh. Ah, salamat ha. Ah, kinsa day ka palihog? Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iya ning imong gipuy-an. Oh, mao ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Ano ka, An? Ni ah. Mingaw na kaayo ko nimo. Parehas gyud ta. Giningaw sa kay ko nimo, An. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay raman, makaya raman ako. Maayo hinuon. Amping diha ha. Ikaw sa diha, ha? Amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingaw eh. Pinangga gyud kaayo nimong imong uyab na si Ana sa. Oh, Aliyah? Recorded by Radio Mo TV. Nahibaw ka nga ana ang pangalan sa kong uyab? Oo, oy. Nakadungog man gud ko nga imong gilutok ang iyang pangan. Aw, mao ba? Maayo gani kay nisagot ang imong uyab no nga moanhi kas Manila. Di gyud unta lagi kay di gyud siya musugot nga malayo ko niya pero para ra man sa ninamong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli nako, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, iwan na ni oh. Uy, unsa man na? Nagluto man gud kog sudan. Unya, daghan man ang akong giluto. Mao nga ako na nakagidan-an gud ni. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw na magkugmayo ni Ana, uy. Undang lang ka ako sa akong trabaho din no? Adto lang ko mangitag trabaho sa amo. Di na nako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Mupauli ka dinhi sa ato? O An, kay gimingaw na kay ko nimo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. Onya, okay ra nimo nga mobiya kasi imong trabaho diha. Okay ra kay An. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Eh, sige, dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha? Unsa may imong sorpresa nako, ha? Dili na na surprise ko na ko isulti. Aw. Irigabot na lang nimo. Ah, sige. Paabot ako ha. Kay mo pauli ko karong semana. Tinuod din ako nadunggan nga mopauli kas inyo. O Aliyah, Unya, ang imong trabaho dinhi. muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanugon gud. Okay ra oy. Mangita ra kog trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mopauli man kas inyo? Magminyo na mi si Ana. Ah, mao ba? Congrats daan. Thank you. Kanusa man ka mo pauli? Ah, sa sunod adlaw pa. Oh, kun mao na. Makatambong pa di kas birthday sa akong daddy. Ha? Ah, kanusa man tayong birthday sa imong daddy day? Ugma. Oh. Kinahanglan gyud ka motambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Ah, sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pa bitaw ang akong flight. Tom! Dali diri. Tipon diri sa among lamisa. Okay ra Aliyah, diri lang ko. Sa mga ka, uy. Mura makadili, friend. Dali diri ba? Sige na. Tipon sa among lamisa aron enjoy. Ah, sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Oh, Tagay pa na, Tom. Ah, di na ko Aliyah eh. Hindi na kaya. Ah, dito na. Dili na din mo kaya. Oh. Oh, sige. Natawag na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Ah, sige. Kay kita na lang doang nahibilin, okay? Na mauli namang inyong mga bisita. Sige. Tuog na lang ko. Ah, uy. Aray. Unsa man ka? Di na ka makabarog? Matumba man hinuon ko eh. Di man ko makabarog. Ah, ako na lang kag ihatod sa imong kwarto. Ayaw. Kaya na ako. Oo, tanawa. Di lagi nimo kaya lagi. Ah, nahubog na ka. Ako lang kag ihatod sa imong kwarto eh. Aron makapahuway sa ka. Dali. Ay. Oh, uy. Nganong, ano ni? Nganong wa ko'y sapot? Hala, si Alia. Tupat ako. Alia, wa sa kay sapot? Alea! Ay! Ginoo! Mommy! Ayaw sa iyo gibuhat! Ganun wa mo'y mga sapot, ha? Ma'am, Mami, siya nagtabo? Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon ug pareha sila huwag mga sapot. Animal! Buang ka! Oh. Gamuga-muga na kong ay, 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 Si Tom! Wa siya isa! ay, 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 Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot man ka? Nga, hilabtan kintawan, ha? Nga di man mo uyab? Uwa na may mahibaw sa magibuhat, Daddy. Oh, pasaylo ala ko, sir. Bunga lang to sa among kahubog, maong mao to'y nahitabo namo. Aw, kundatan ko di kang bayhana ka. Ay, ikaw na, sir. Ay, masakit na sa Alia, sir. Sir, ikaw na, sir. Nagpakauaw ka lang sa lumasago, ha? Bugtong ka lang mong anak ka babae. Nagpakauaw ka. Sir, ikaw na, sir. Sir, Dad, gusto na. sir, ikaw na, sir. Sir, Ah, Hilong ha? ay. Masakit sa Pirat. Iya. Unsa man? Ato na lipat yun. Chundri! Ay, ayaw, Brad. Maluwi ka. Ayaw, ayaw, Brad. Di arabay kumusugot nga. Di ka malubag sige buhat mas kong anak. Oh, ha? Oh, kung dili ka manubag, lagdiha ka. Patyon ta ka. Masakit eh si Tom! Magpakasal mi! Anong imong nagibuhat nako, Ali? Pasaylo ako, Tom. Kunwa na ako to buhata. Buhata nga mga matay. May bawo ka man gyud nga may uyab ko nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalon o pangkaunti ka. Buhaton ako ang tanan nga mahimo kong buutan nga asawa diha nimo. Kumusta naman ka si Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwa na ko'y naong nga ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay nadawag ka, Tom. Kumusta man mo diha, Ma? Okay raman mi. Ikaw, kumusta man ka diha? Unsa man tinuod ning among nabalitaan nga minyo na kuno ka diha? Oo, Ma. Ah, ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong kay dako naman og tiyan. Oh, ha? Oh, kinsa may iyang nabana, Ma? Maayo hinuon nga, minyo na si Ana. Kundi patungod sa nitabo nato. Ako unta ang maminyuan ni Ana. Osbon ko ang pagpangayo pa sa ilo nimo, Tom. Oh, naunsa ka? Naunsa ka, Leo? Ganiha raman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Oh, manganak na tingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital. Ha? Patay ang atong anak. O, Ali. Ginoo ko. Ato na lang dawaton nga. Dili gyud to para nato. Kadtong bata. Katuig nga nakalabay, sukad nga nagminyo mi ni Aliyah. Ug hangtod karon, wa pa mi taga-igla ang anak. Siya anak ano? Pila na ka ang iyang anak? Tom. Oh. Wa pa di ka matug? Matuog na ko, Aliyah. Tom? Oh, Ana? Ikaw ni? Bangon. Kay na ako'y regalo nimo. Ha? Unsa may regalo nimo nako? Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, Ana? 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 Ana! Tom. Oh. Tom, pagbata. Pagbata. Oh. Ali? Oh. Nga naman ka? Nga nung nagilak man ka? Nabatante ka. Nga nagsampit sa pangan ni Ana. Oh, gusto. Nagdamgo mo di ko. Nagdamgo ko niya. Sud sa na po katuig na itong panag-ipon. Wa pa gini ka malimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Nga hangtod karon. Nagpabilin pa ang akong gugma ni Ana. Hangtod sa kangturan. Tom! Ali, unsa may buti pa subutin ni? Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? Mahal di ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban ako. Oh. Ha? Maong panahon na nga hatagan ti kasi mong kagawasan. Tinuod ka, Ali. O, Tom. Og mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Ali. Mupauli din ko sa amo kay gusto kong mahibaw sa kahimtang ni Ana. Ah, ikaw si Tom? O manang, ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga ako may bawan kung hain karon si Ana? Kay gusto sad ko nga may bawo kung kinsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita kay imo siya makita. Oh, salamat manang ha. Og niya, dawata kini. Oh, suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Oh, menteryo maning lugar ah. Menteryo ning lugar nga gitudlo sa inahan ni Ana. Oh, lain na sa kong ibati da. Sumibot pa sa buti ni. Oh, unsa ni? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Uy. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuo ko. Dili. Patay na di si Ana. Suot. Basahon ako ang suot. Oh. Ang anak ikigan ng mong suot. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko nimo. Kay nahibaw kong mobalik ka nako. Ayaw ka balaka. Kay ako na kang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili nimong regalo, Tom. Ang pingi siya. Ang atong anak. Mahal ko kaayo ikaw, Tom. Karon, ugma, og hangtod sa kangturan. Nagbunga na yung ato kibuhat kaniadto. Mao ni nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kay may anak ni Aida. Anak! Nag-unsa man ka dinhi sa lubnganan sa akong mama? Ikaw? Ang anak ni Hana? Oh, ako. Kinsa day ka? Hindi! Hindi! Ako ang imong amahan, day! Ako ang imong amahan! Ikaw akong papa. Oo, ako! Ako yun, day! Pa! Pa! Kung gibahat niya itong higayon nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Og sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naminyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay ngagbilin si Ana nako. Ang among anak. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power. RMM. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Tom nga taga Kantigdas, Batuan, Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkuluhan "Ngayon, Bukas at Kailanman." At habang Ang mong kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamausab mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong naghalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpami. Imo kong biyaan. Kinahanglan ko ng buhaton. Para nato to ni. Please, sabta ko. Dili ko gusto ka magkalagyuta. Ingon pa sab ko. Dili ni sayon para nako, pero doon ako'y dakong pangandoy para nato. Naa ang nindot nga opportunity nako sa gawas. Buster. Please, Tony. Kinahanglan ko ni buhaton para nato. Kung makalarga lang ginanawa, ay lang ipag-expect nga muli pa na nimo. Kaya kasiguro ko kung makakita ginaglain sa gawas, di pagod mo minyo. Rob. Gi, ako pa nimo, andaman lang dani mo kagulingon, ha? Isaan ako nimo, Tony. Dili ko mangita og lain. Ikaw ra ang babae nga akong mahalon. Ug wa ko'y laing rason sa akong paglarga sa gawas kung dili ang matagan ti kag maayong ugma. Custer. Tinuod ka? Oo. Basta isaan nako nga. Dili sa ka mangitag lain dinhi. Tugaya para pa sa 2 years, uy. Dali ra na. Basta paglingaw-lingaw lang ko dinhi gud samtang wa ko. I love you so much, mahal. I love you so much too, mahal. Kanus-a man imong schedule? Ay, mingawa, uy. Ngawa si Cluster. Mura man ko mapungog sa kamingaw. Unsaon nga permi man gud ming mag-open. Ay, manawag ko sa akong mga barkada, bi. Makiglaag ko para ma-divert akong hunahuna. Ay, husto. Tawagan ako si Rob. Base nang laag silang Samantha ron sa ilang uyab. Hi, Sam! Hi, Tony. It's good to see you again. Taon-taon na sad nga, wa ta magka-jam, no? Mao lagi. Unsaon nga busy man gud kaayo ka? Mao lagi, uy. Need gyud magseryoso kay hapit ng bar exam. Kaya na lagi na. Ikaw pa. Ah, tuod, babe. Ano man? Ako pa yung gipaapa si Jude. Ako igagaw. Okay ra? Oo, eh. Mas nindot na ko, daghan ra. Ah, naa naman diay siya. Jude! Cuz! Hi! Hi, Cuz. Ah, by the way, kailan naman gid ka ani ni Rob, no? Akong uyab. Si Tony na lang ako ipaila-ila nimo. Ah. Tony, si Jude ako igagaw. O Cuz, si Tony. Friend namo ni Rob. Hi, Tony. Ah, hi, Jude. Nice to meet you. Hello, mahal. Pasensya na ha. Busy lang gyud kami dinhi sa trabaho mao nga dili ko makachat nimo. Okay ra, mahal. Nakasabot ra ko nimo. Salamat, mahal. Sige lang. Agwanta na sa ta karon ha. Puhon, worth it ra gyud ning tanan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Recorded by Radio Mo TV. Ay, nagadugay si Cluster sa gawas. Nagkahanap naman yung communication na mo eh. Tagsa naman gid kaayo siya makachat na ako. Aw, klaro na lang na tulain dito. Ug ikalimtan na ka. Rob, ayaw ra gud pagsulti ana. Imo man ni nang igipa-overthink si Tony, uy. Ah, ako pa nimo no, Tony. Pag-enjoy lagi dinhi aron dili ka makahuna-huna nagbati dito ni Glester. Sam, Ah, tuod diay. Nangayo ba tog number nimo ako igagaw nga si Jude? Nya kining imong amigo nga si Rob ay gihatagan kasi imong number. Ha? Ah, grabe ha. Wa man ko'y nadawat nga chat gikan ni Cluster adlaw. Dili na ni mahimo. Sorry, Jude, nga late ko. Okay ra, ang importante nga nito nga ka. Abigay na ako, ginjano na ko nimo. Ah, sige. Pag-order una. Ah, okay. Karon nga human na ta kaon, asa man ta ron? Naa ko'y nahuna-hunaan. Kana kung okay nimo. Jude, nganong nia man ta dinhi? Di ka gustong malimot ka sa imong problema ron sa imong uyab, ha? Jude, Bisag karon ng gabion, ha, Tony? Hmm? Jude. Kinuo ko. Nakasakong Lester. Doon din nahitabo na mo ni Jude gabi. Unsa? Ang akong gikuyawan, masin mo mabdos ko. Unsaon na lang. Ay, kinigid si Jude, no? Abi na kog tarong na. Wa gid gyapon mausab. Sam. Kinuo ko. Wala ko tunga isang binuwan nga sakit. Dili ka ako mabdos. Diyos ko! Mabdos ko! Ang saon man din ako. Kinala makikita akong Jude. Sorry kay Tony, di ba ko andam? Unsa? Sorry. Di man sa ka makablame na ko ba kay kita mang duha ang nagkasinabot nga mahitabo to. Nakabenepisyo man sa ka, di ba? Nalimot ka sa problema nimo sa imong uyab atong higayuna. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Gusto na! Gusto na, Tony! Gusto na! Hayop! Unsa? Makigbuwag ka na ako? Karon na hinuon nga hapit ako mapauli? Nakasako nimo. Labdos ko, Cluster. Kalimti na lang ko. Dili na ko angay pa nimo. Tony, naay nangita di mo. Kinsa ma? Si Glester. Unsa ma? Naana day ka? Maklaro na na imong tiyan. Gluster, sorry. Sorry sa sanga kung nahimo nimo. Sa mao nakasasag ko sa atong relasyon. Nagkuwang ko sa communication nimo. Hinungdan nga nangita kag laing kalingawan. Gluster, Ang amana na wa ko niya barugi. Human siya mahibaw. Gaba na tingali niya ako nimo. Kung natagat ko nimo og chance, andam ko mga mahan sa imong gisabak. Gluster, Mahal ti ka, Tony. Mahal ka ayo. Kung nakasa ka man ako, andam ko mo pasahilo nimo. Ug mudawat nimo. Basta ko paghihapon ang akong gugma nimo. Kontra sa imong saa nako. Gluster. Dili lalim among kaagi ni Cluster. Tungod kay pagkahibaw nilang mabdos kus laing lalaki, ang iyang pamilya, dili ko nila madawat para ni Cluster. Pero bisan pa man, gi-fight gid ko ni Cluster ug mas gipa-feel pa niya nako ang iyang pagmahal. Karon, minyo na mi ug mabdos na ko sa akong ikaduhang anak nga si Cluster na gid ang amahan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Tony nga taga-Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagalahan, If We Hold On Together. Ang maong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Jelly Haka. Handumanan sa usa Kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tonton. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, bay. Congrats na to, bay! Nakagraduate na kita high school, bay. Gamay na ko ang makatrabaho na kita ini. Say, gamay na kuwang. Nga, trabaho naman gid ko. Ha? Di ka muskwila college day? Dili na, bay. Ang importante na ako nga makahuman ko high school. Nya, na may mudawat na to, di ba? Graduate na gud ta. Ano di ikaw? Muskwila di ka college? Eskwela good town. Dili oy. Ha? Nganong di man, ma? Dong in town wa tay kwarta oy. Unas ginhawa magani na tog paningkamot para makahuman ka sa high school. College pa ka ha. Paita biya ani, eh. Patuga-tuga mo panganak ko, eh. Di man day mo kamaong musuporta sa inyong mga anak day sa iyong mga panginahanglan. Oy. Ayaw pagbinastos ha. Ay, natao ko nga pobre, oy. Ug tungod ninyo nga mga way ayo na ko mga ginkanan, mamatay ko ani nga pobre lang gyapon. Kapuyag kinabuhi ay. Asa magkuno ka Tonton? Da, magduwa ko basket ay. Kondisyon na ah. May makay mo duwa. Gusto ra na akong lingawan akong kaugalingon bay. Ama ba? Excuse me. Ah, yes sir. Kining nakita na ko ang imong dinuwaan ba? May man day ka muduag basket? May potential ka? Ah, salamat sir ah. Kuan, may i-offer ko nimo. Ha? Kung gusto na ko ba nga hunaw-hunaw og mayo, una ka mo desisyon. Unsa man na sir? Unsa? May gusto mo pa eskwela nimo? O ma, mo sponsor siya nako. Og iya kong pasudlon nga varsity. Iyang hangyon niyang amigo nga mo'y tag-iya sa eskwelahan. Yo sa may plano nimo. Makasalig ka ta ng tawhana. Basin baya og May mo ba maay na lang gud panghilabot gud. Naibaw kong mukontra na sad ka. Di na gani ka makahatag na kog maayong kaugmaon, idaw pa gina nimo. Tonton sa bay nahitabo nimo. Nganong naingon naman ka ana? Kay daghan kog pangandoy sa kinabuhi ma. Maong kabuton gini nako. Bahalag magkinaunsa. Tonton. Yan na nimo sa imong uniform ah. Limpyo kay kang naong. Niga. Ang ang private school ko na akong eskwelahan ko. Ang mga muskwela ko nga lago ko tanawon. Oh. Di gyud ko magpaila nga pobre ko no. Hala. Good luck, bay. Karon pag ko nakasuway og sud sa usa ka private school nga eskwelahan. Nindot man ni da. Karon mao na ni ang sinugtanan sa akong pangandoy. Eskwela gyud kog tarong aron makahuman kog college. Hi, girls! Oh, wala. Kagwapa niya. Nindot kayong tutukan niyang naong. Oh, dilingi siya nako. Nitutok siya. Kipaningot ng hinugra. Ay, kaswerte ka sa mauyab ani niya. Kung ako ka, na baka ko'y chance ani niya? Lalag pangandoy bay, kay kita mga pobre, para ra kita sa mga pobre o kanang mga dato, dili mahitabo nga mupunit na nato mga pobre. Ha, di bay. Basta ako gani mangandoy bay, di gyud ko muundang hangtod nga makuha na ko siya. Bay tuntun. Makigila-ila ko niya bay. Recorded by Radio Mo TV. Lexi, mao na akong pangan. Anton di ko, Lex. Nice to meet you, Anton. Pwede ba ti kang maamiga, Lexi? Sure. Maayo kay dili siya arte bay. Okay ra niya bisag dili ta parehas og kahimtang niya. Wa man sad sa may bawo bay. Nagtuo ba siya nga dato ko parehas nila? Ha? Ay, pag sure eh. Ay pag binuang og ginaanaw eh. Tinuod lagi. Kay kung musulti ko sa tinuod bay, naibaw ko nga wa ko'y chance niya bisag gamay. Ay, ambot nimo eh. Ato na ko eh. Mas makipagbutrabaho ko kaysa maminaw nimo. Oh, bay. Saon man ni, uy. Ha? Nga naman ka? Unsa man day problema day? Dili ko kuhaon ni Daddy. Kaya na ako nimo gamit sa sakyanan. Gusto niya nga magtaxi na lang ko. Pero dili ko ganahan, uy. Oh. Wait. Ikaw, di ba kuhaon man kag car? O, pwede mo hitch na lang ko nimo? Kuan. Sige na, please. Sige. Sure. Unsa? Huwaman nato ang sakyanan sa akong amo? Bay, sige na bay, kadiyot lang. Kadiyot ra kay bay. Ug karon mo sad di ba? Sige na bay, luwas ako bisag karon lang. Nagkinahanglan ko sa imong tabang bay. Na, napay meeting akong amo eh. Sige, itakas nila ko kadyot. Pero kadyot ra ha? O lagi bay, promise bay. Salamat kay bay ha. Oh. Imo ning sakyanan? Kanindot good. Oo, ako na. Baratuhon naman kayo ni. Ang mga mahal na akong mga sakyanan, kay huwaman ako sa akong mga barkada gud. O kani, may gamit na ako pang service lang. Ano na, manood ta. Thank you. Sige. Tanadong, Ah, yes sir. Oh, ma'am? Yes? May problema ba? Oh, wa. Naunsam ka. Ay palata diha. Paningot kag maayo. Sige na, drive na diha. Anton, Oh, nagdali kag uli? Pwedeng magtuyok-tuyok lang una ta? Joyride sa taba. Okay na. May problema. Ah, kining, sir. Paggasolina sa ta, sir, eh. Wala ba ko'y kwarta diri? Wala ka binili ni mami di ay. Paita ay. Wa sa ko'y cash ra ba din hida? Lex, okay cash diha. Pwede mo huwam. Ilisan di ka ugma kung maka-withdraw na ko. Okay. No problem. Nakihitch ra baya ako sa imong sakyanan. Maikog sad ta. Sige, pagasolina ta then, ihatod na lang ko diretso pa uli. Sige. Salamat ha. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay mas nakaila ko sa tinuod imong batasan. Adto na ko. Bye. Yes! Success! Woo! Sure ko. Nibilib to siya nako. Salamat kay Bay. Salamat kay Bay. Woo! Oh. Uy. Unsa man gadi nga ni kaging man ka? Kanina ra gyud ka da. Klaro kay huwan ako'y trabaho ay ni Ugma. Ha? Unsa? Nga naman? Anak to sa kong amo. Sila mo'y tagyan ng sakinan. Oh! Usa! Mao di hinungdan maong dili ka gustong mo eskwela? Oo, ma. Ay, dong. Abi nimo, ang sobrang pangambisyon, duha ra gyud padulngan ana. Matuman ang imong mga pangandoy kay maningkamot man gyud ka. O padung sa dili maayo ang mahitabo. Og mao ni nahitabo nimo karon. Ma, Og dili ka makalabangan ng problema ha, kung dili nimo siya atubangon. Pagsuri niya, nak. Ngano nagsorry man ka? Kaibaw ka sa tinuod. Sorry kayo. Nabuhat lang to nako kay basin nimo di ko nimo tagdon kun di ko parehas og kahimtang nimo. Og nakagusto kay ko nimo, Lexi. Og nakagusto sad unta ko nimo. Wa ko magpangutana bahin sa imong kinabuhi kay ang gusto nako, makagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sorry, Lexi. Please, hatagi kog laing chance. Magpakatinuod ako sugod karon. Dili na ko pwedeng muhatag nimo og chance. Kay ang pinakadili na ko ganahan sa tanan, kanang taong bakakon. Oh, Lexi. For every time you had to go to Naibaw ko nga dako kay kog sa ni Lexi. Ug di na lang kumulaom pa nga pasayloon ko niya. Karon, nag-focus na lang gid ko sa akong pag-eskwela. Dinhi na lang kutob ug daghan salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-uluhan, "So Sorry." I'm so sorry. Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab, mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Every time it is Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining Handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Till Death Do Us Part." Recorded by Radio Mo TV. O kaning lamas o toyo o Tonton, Ma'am? Bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas, nangita nimo. Oh, naa na siya? Morning, tol. Sayuha gud nimo miari sa amo, tol. Okay. Ingon naman kagahapon nga umi tubig. Mao ni ari ko. Ari ko sayo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw ra kay makatabang na namo, tol. Kay ikaw ra may naay motor. Saon man ning mga lugar namo gud, layo man kaayo sa tubig. Kinahanglan pa man nga magmotor. O nagkakakuhag tubig. Mga salamat kay kayo. Ay, kapaisip salamat yo eh. Bro, mo kag amigo nun. Be, damang mga container be kay magkabo na ko. Oh, ikaw man sa lagi ang nasa amo. Ikaw na sa pangakutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw, ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, tol. Ayaw eh. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O lagi. Ah, sige. Eh, gusto ka man gyud nga tabang ko mo trabahoon dinhi sa bahay. Tabagi ko kay mahaw ko kahoy. Oh, kanara di ay? Oh, sige, tana. Mga ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na tonton. Nga naman di ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Unsa may ilang tuyo ma? Ambot, wa sa ko mahibaw. Mobalik ra man kuno to sila. Unsa man kay ilang tuyo nako? But lang kaha. Ayo! Oh. Oh. Tutod! Ang mga tanod na ron. Mayo kay amo ka na abtan tonton. Oh, nga naman. Ya. Unsa may imong tuyo nako? Akuan gisugo man gud mi sa amahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon dinhi, maong ikaw ang among giduol. Kay nahibaw man gyud ka kung kinsang nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao lang to ha, tonton. Ay bawal ko kung may makita ang lalaki nga pirmi kuyog ni Mira. Kay gusto siyang amahan nga minyoon na yun eh. Oh, kuya. Kay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka. Nga labang ka ni Mos Mira. Aw, love lagi. Niya, di ba ko andam nga mga sawan Mira. Nya, unsa may plano nimo ron? Distansya sa kong Mira tol. Kay basig maminyo ko nga oras oras. Tol, Atol. Di man lagi ka. O di nimo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang i-date, tol? Amaw. Nakainom ka? Eh, gamay ra eh. Aw. Ah, sige. Nya una na ko nimo tuog ha kay kapoy ko eh. Pangita lang diha katulgan kung ganahan ka nga matuog. Sige, tol. Katuog na ko eh. Ah, para ba ko'y buhaton ba? Oh. Tol, isuod mo lagi ka dinhi sa akong kwarto. May tuyo ka? Dapat kong tawagin mo tol, eh. Pwede. Oh, dali. Oh. Uy. Tol. Gigakos man ko nimo. Ano naman, di ka ganahan. Oh, kuan. Kini bawo ko nga bisexual ka tol. Dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga ikaw na kung gusto nga i-date tol, be. Ay, tol. Ayaw, tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong gibati. Kaya nagtug minute, JJ. Ug nag-abot ang among duha ka ngabil. Ay, unsa man ni akong gibati niya? Nahigugma man na mahinuon ko niya. Dili. Kinahanglan nga ako ning pugngang pagbati ah. Kay dili ko gusto nga magguba ang among kasuod. Tol! Oh, tol, kumusta? Naunsa man liog nimo nga ganong naa man ni banid? Ikaw ba, ipabumbuan kaya eh. Na-over ba ko sa mga classmate niya? Ano naman? Ang, mau kabantay nga, na chikinini ako liog. Haka na tol eh. Oh. Yung mga ibata ng chikinini gabi eh. Oh, ako din na di. Ah, sorry kay tol. Wala ko tuyo ah. Eh, okay tol eh. Kaya, ito na eh. Limpyo itong hitabo na to. Tol, di sita magkuyog ha? Asa ba ka tol? Nako'y pormahan ron. Kinsa man? Ay, kauban ko na to nga youth good. Si Chrislyn ba? Oh. Nangay ko niya. Amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihado ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka tol. Gampir ko. Nagkauyab na mo ni Chrislyn? Oh, utol. Dali agod. Saon, ganahan siya nako. One click ra, oy. Kining, tol. Tambag lang ni ako ani mo, ha. Ayaw kay padulong sa imong uyab kay basig may mahitabo ninyo. Usaw ka? Silos ka? Hoy, silos gud. Lain kayo sultian gud. Hapit lang kumingon nga, buwag imong uyab. Ay, di man gula mautol. Ang buot ba nako ipasabot ba? Basin niya niya kanang dili mo makapugong sa inyong kaugalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinuon kag di oras? Ay, istorya na tuloy. Inay noon nga, nagsilos ka. O di ka gusto nga, madto ko sa lain. Kinaibog ka nako. Tul. Nakabuhan ang nakalabay. Wala gyud magpakita si Tol JJ nako. Kumusta naman ka siya? Tol. Oh, Tol. Kumusta naman ka? Tabagi ko, Tol, bi. Oh, usa may ako ikatabang nimo. Mulayas ko. Oh. Ha? Gano'n ko taon ka mulayas man ka? Nagpamabros ko, Tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Aka, eh. Nitabog yun mong giingon ako, Tol. Ay, nagmahay nun ko na, nga kuminaw ni mo. Ah, wala tay mahimuan na, Tol. Nahitabo naman. Tabagi ko nga magkabiya ni Dapita, Tol. Ayaw pagbiya. Tol. Dili na maayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kay ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. Nga, sabi ko ba, Tol, eh. Pakaslin na lang si Chrislyn. Aron matawo ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Ya, kayo mayo kay nagibuhi naman. Aw, ana gid na, Tol. Huwag kami ngawan ako, Tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di na magkamakalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. Oo, lagi. Sige lang. Huwag tawag niyo, Tol, ha, pag may time ba? Ah, sige, Tol. Nag-anam na kagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Ah, na. Horot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala. Si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta, Tol. Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Ya, kita sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin, Tol. Uy, hala. Nga nagutang nagbuwag man mo? O, di sinabot, oy. Sige rin away. Mao ba? Niya, asa man karon? Di ko sa Davao, Tol. Ngita ko yung trabaho ba. Kung maghigayon ka ni ka, Tol, suruya ko, Tol, ha. Eh, mingaw kayo ko nimo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon taga diha. Kay mingaw na sa kay ko nimo, Tol JJ. As we walk the garden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ og sa iyang asawa? Nahibaw ko nga gugma na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugnan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga rekolahan, "Till Death Do Us Part."